Nag-edad ako og 9 anyos. Kaniadto sa bata pa ako nang gipangandoy nga makakatkat sa pinakataas nga bukid sa Pilipinas, ang Mount Apo. Kanunay na akong makit-an ang nindot nga talan-awon sa Mount Apo matag buntag sa akong pagmata. Usa ka pangandoy nga natisok sa akong galamhan gikan pa sa pagkabata hangtod nga ako nidako. Nilabay ang daghang mga katuigan ang nasangpit nga pangandoy nagpabilin sa akong galamhan matag karon og unya. Human sa 37 anyos kapin ang maong pangandoy hapit na nga matuman. Mayo 10, tuig 2021, adlaw nga Lunes. Kaadlawon pa lang igika na kami sa among panimalay padulong sa jump-off area. Niining higayuna, wala ko nag-inusara sa pagtuman sa akong pangandoy. Tungod kay kuyog nako ang akong anak nga lalaki, si Francis Rans, sa pagkatkat sa Mount Apo. Dito kami nanukad sa Purok Pluto, sakop sa Barangay Managa, aron subayon ang Pansalan Trail padulong sa Mount Apo. 7 o'clock, ready for jump-off. Sa pagsugod nako og baktas, abi nako og dili ko kalahos og dili makalahutay sa unang 2 ka oras. Hangak, kakapoy, kakutas, kasakit sa tuhod ang akong gibati. Tungod kay among gisubay ang open trail kung diin direkta namong nasugatan ang kainit sa adlaw ug ang lapo sa agianan. Nagtuo ko nga kaya nako nga alsahon ang bugat nga bag nga akong gikarga. Apan dili di ay. Salamat na lang kay ang among guide ug ang among organizer may voluntaryo nga maoy mo alsa sa akong mga kargada. Ug tungod niini miarang-arang ang akong paminaw, mas nigaan ang akong dala. Nindot nga talan-awon ang among mga naagian, ang gulayan, ang mga pangpang, ang gabon nga tugnaw, pero daw nakapapas sa akong gibati nga kakapoy. Paglampas namo sa sitio Bagsak, nasugatan namo ang ulan. Didto na kami naniudto sa maong dapit. Bisan pa sa kakusog sa ulan, ako ug ang akong mga kaubanan nangalipay nga daw mga bata nga nakigdula sa ulan. Pagkahuman sa among paniudto, didto na nagsugod ang kumbate sa pagbaklay sa tunga sa lasang. Danglog kayong agianan, ubay-ubay kanamo ang nangatumba, nangaslide, apan wala kini namo baliha. Sa akong paglakaw, kanunay nako nga gikuyugan ang akong anak tungod kay niadtong grupuha. Siya ang pinakamanghuran, samtang ako ang kinamagulangan o kinabugatan og timbang. Ikaduhang adlaw, Mayo 11, tuig 2021, adlaw nga Martes. Ang pinakakulbahinam nga buluhaton ang pagsaka ug pagkatkat sa Mount Apo Summit. Alas 2 sa kaadlawon, gipukaw na kami sa among mga organizers aron mangandam na og pagkataod-taod among gisugdan ang pagbaktas aron katkato na ang Mount Apo Summit. Taliwala sa kangit-ngit, katugnaw, kakutas ug kakapoy, excited ang matag-usa nga maabot ang pinakataas nga bahin sa Mount Apo. Human sa kapin-upat ka oras nga pagbaklay, ani ana kami duol sa peak sa Mount Apo. Sa among pag-abot, natabunan pa og mga gabon ug panganod ang summit niin. Una namong gilatas ang Digos Peak kung diin ako ug ang akong mga kaubanan nakawagayway sa bandila sa Pilipinas. Human niini ninaog kami didto sa baba sa Mount Apo, umas na ilang crater. Una sa summit. Gloves. Sandal nga na-span. Going to summit. Sa dihang nagpadulong na ako sa kinaibabuan nga parte sa Mount Apo, ang kakapoy, kahanga kasakit sa lawas, kakurog sa tuhod ug katugnaw, naghinay-hinay kini og kawala ug nailisan sa tumang kalipay tungod kay hapit na nako umaabot ang akong gipangandoy nga maabot ang Mount Apo. Thank you. Salamat. Mount Apo. Pag-abot nako sa taas, mihalo ko sa yuta isip pagyukbo sa kinaiyahan. Sulod sa daghan nga mga katuigan, ang pangandoy nga anaa lamang sa akong galamhan karon usa na ka realidad. Naabot na nako ang pinakataas
nga bukid sa Pilipinas, ang Mount Apo.